Sa dakbayan sa Mandaue, nasinati usab ang halapad nga pagbaha sa barangay Subangdako nunod sa kusog nga uwan kaganiha. Gisanapan sa tubig baha ang mga kabalayan. Ang report ni Nico Sereno. Epekto sa kusog nga uwan kaganihang buntag, daghang lugar ang nakasinati dayon og pagbaha. Gikan sa barangay Mabolo, Cebu City, padung sa Utlanan sa Mandaue City, kini ang sitwasyon pasado alas 10 kaganihang buntag. Misuyla na ang tubig sa Mahiga Creek paingon sa kadalanan ug mga establishmento. Bisan taas ang level sa tubig baha, pipila sa mga sakyanan misungasong gihapon sa baha aron makalabang. Ang teacher nga si Irish gikan pa sa Dumanhog ug padung unta sa opisina sa PRC aron mag-renew sa iyang lisensya. Apan na problema kay dili makalahos. Magwatuwat na lang jud ko ani sir. Magwatuwat lang kung mahubas. Ang baha. Tan-aw nimo delikado mo kuan gyud ubog. Mahadlo ko sir oy, kay layo pa ba akong ulian. Tungod sa uwan, gisuspenso sa mayor sa Mandaue ang klase. Naabta namo ang ubang mga ginikanan nga nikuha sa ilang mga anak aron makauli. Apan naglisod ang uban nga muubog yod sa baha aron nga makauli. Sama niining amahan nga nag half day sub sa trabaho aron makuha ang duha ka mga anak. Problema gyud sa mga residente ug mga motorista kining parte sa barangay Subangdako nga muawas ang sapa matag higayon nga kusog kaayo ang bunok sa uwan. Kini na ang resulta sama sa nasinati karon. Kining trabahante sa usa ka repair shop mipakita sa mga plate number nga iyang napunit gikan sa baha. Daghang sakyanan kuno ang dili makadiparar nga nahuso na ang plate number sa pag-ubog sa baha. Wato nabantayan sa mga nga nahagbong. Muna bantayan ako, nakita na ko kung magamit pa ni kay pagitao ni kay original ba yan eh. Sa sudlunong bahin sa Sitio Riverside, Subangdako, daghang balay ang gisanapan sab sa tubig. Mao nga ihay na lang sa paghabwa sa tubig ang mga residente. Kining usa ka balay halos kutob tuhod ang giladmon sa baha ug gani gi-elevate na lang ang ilang mga appliances ug ubang mga kagamitan. Ang kuan gyud diri dapita kana jud tindahan ka ng papan-papan gyud sir ba manay ni kuan karon lapas gyud na sir eh. Dugay pud mo hubas ma? Dugay sad sir. Dugay gyud ni mohubas rin dapita. Manglangoy na lang. Nang hinaot ang mga residente nga maabagan sila ug mahatagan og solusyon sa ilang suliran. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.